Hey, huy mga kaalom. Kumusta na mo diha mga kaalom? It's been a long time. Dugay-dugay na sad nga wala ko upload video din sa akong channel. Murag nakalimot na mo nako. Kumusta na ka to si Alom din to? Buhi pa baga to? Yeah, it has been a very busy 2 months actually. 2 months or 3 months nga wala ko naka-upload og videos kay naasad ko atiman din sa Australia, and you know, a few things have deadline and I have to like prioritize. I'm not saying na wala na ako gi-prioritize ang akong channel, but daghan ako actually videos nga gi-upload or gi-take sa akong sa camera, but I just have less time to edit these videos. But yep, hopefully I can makakita kog time to edit the videos and ako nang ibutang diri sa akong channel. I know you miss me and I miss you too. Okay, well, unsa akong buhaton karon? Gani, lutuan to mo mga kaalom ha. Tanaw na to unsay akong maluto para ninyo. Tanaw na to unsay naa sa ref. Murag na ay kundri atay sa manok, katong batikon sa manok ba atong gisahon. Tanaw na to unsay suot sa ref ko lang. Okay, murag naapay nahibilin nga kuan batikon ug atay sa manok sa refrigerator round. Dugay-dugay na sa mga kaamay, dugay-dugay na sa ning kaluto. Kay naanad na pud mi diri kuan kanang oatmeal ba. Oatmeal ko no kay healthy living, and daghan man sagbot diri kaon sa mi sagbot diha palit mi sa gawas. Salad ko no hay. Para ano pugong sa edad. Matod pa nila. So akong testingan og kuan karon, akong testingan palami og luto atong batiko nakatay sa manok. Oy, salamat day sa pag pag suporta gihapon. Bisag dugay-dugay na nga wala ko naka-upload og videos dinhi sa akong channel, but naa gihapon mo nga naghuwat or nagtanaw, nagsuporta sa Alom. Okay. Guys, I just wish everybody to stay safe diha sa inyong panimalay. Unsa man galing yung gipuhat diha, nalilig mo, nagluto, natulog, or ang uban diha nag work from home. I just wish everybody to stay safe. And yeah, palayo gihapon ta, likay gihapon ta aning kuan pandemic na gihapon sa gawas. And akong i-share ang mga gipangbuhat din sa Australia sa akong upcoming videos. Again, it has been very busy, you know, October and November, daghan gipangbuhat si Dalom, but ako nang i-share sa akong channel. And then hopefully kung maka-time ko to edit the videos. And karon akong pakita ninyo sound pagluto aning atay sa manok og batikon sa manok ay mughawa mga kaalom. Nara ang mga ingredients.